Patay ang mag-inahan human na trap diyang nasunog ang usa ka balay sa Pagadian City. Aniya ang report. Nagdila pa ang kalayo dinhi sa kabalay sa Purok Bougainvillea sa Barangay San Jose sa Pagadian City. Diyang nakuhaan sa GMA News ang sunog hinitabo sa alas 12:50 Lunes sa kadlawon. Ang mga residente iyahay og hakot sa mga gamit aron dili madamay sa sunog. Ug ang uban mitabang sa pagpakgang sa kalayo apan bisan silang paningkamot og sa kabumbiruhan. Way swerte ang mag-inahan nga sila si Fitimay Padiranga, 21 anyos, o 2 anyos nga anak niining si Elwood Padiranga, diyang natrap sa kaduhang andana sa balay. O human sa usa og tunga ka oras, kini na ang makaluluoy nga kahimtang sa mag-inahan. Nagtapad apan naabo na. Matod sa CDRRMO, diyang nasunog ang balay, nakagawasan tag-iyan niini nga si Manolo Quiñones, apan nabilin ang mag-inahan. Matod sa mga residente sa lugar, nadungog pa nila nga nangayog tabang si Fitimay gikan sa bintana. Apan naglisod sila sa pagluwas sa mag-inahan tungod sa kakusog sa kalayo. Na-trap ni siya. Kaya ang kita maguna to, no, ang balay naka-grills tanan. So wala ni siya kagawas tungod sa sunog. Pag-abot na mo diri, dako na po kayang galayo. Gingong nagsugod ang kalayo sa dirty kitchen sa balay. Gibana-bana ang ana sa tunga ka milyon ka pesos ang kantidad sa mga danyos. Nagpadayon ng investigasyon sa kabumbiruhan sa hinungdan sa sunog. Ako si Taco Campo para sa One Mindanao.